Nagpuyo kita sa usa ka kalibutan nga puno sa kaguliyang o kagool, walay hustisya, walay kaluoy. O kining mao kahimtang sa kalibutan nga atong gipuy-an, mao kinahulagway sa kalibutan sa panahon sa pagministeryo ni Propeta Micah. Tungod niini, si Micah naghatag og usa ka dakong pahinumdom alang sa katawhan sa angayng pagbuhaton ug mausab kini ang mensahe nga atong pagatun-an karong adlaw. Ang atong uluhan sa atong lesson nagyon kay Justice and Mercy in the Old Testament.
Malipayong adlaw sa tay kinatibukan natong magigsuonan makigalaan. Nga sa gihapon nagasunod nini atong tulumanon dinhi sa Hope Channel TV 25 Cebu. Among gipasamatan ang inyong makanunayon nga pagsunod niining ato nga programa dinhi sa atong makigalaan sa Bohol. Ingon mausab sa Masbate dinhi dapita sa Leyte sa atong mga silingan nga mga conferences dinhi sa Negros. Maingon naman sab sa Siquijor o Dumaguete ngadto sab sa atong magigsuonan sa Samar, labi na usab dinhi sa atong magigsuonan sa Sugbo, no, nga dunay nagsasunod niining atong tulumanon dinhi sa atong masilingan nga mga simbahan o ang Ginoo dalaygon kayo nga dunay mga butang makapopo kita o makabag-o sa ato nga commitment. Nagpasalamat niining buntaga atong niining adlaw atong gikauban si Pastor Noe Pagunsan. Mayong adlaw, Pastor Romy. Ato pod nga bati ang tanan nato nga mga kaigsunan diha sa Capitol Center Seventh-day Adventist Church. Salamat kayo mga kaigsunan sa inyong pagsunod sa atong tulumanon dinhi sa TV25 Cebu, ang ato nga lesson review. Atong gidasig pag-ayo ilabi na Pastor si Brother Tata o si Sister Esther nga Almosera. Sila kanunay ang nagpadasig kanato nga pastor. Salamat pag-ayo sa inyohang makanunayon og madinasigon nga pagpahat sa lesson preview nga mao kaning among gikuhaan og review lesson sa matag Biyernes. Sa dili pa ang Sabado nga makakuha sila og dugang nga mga ilustrasyon sa pagpresentar sa ato nga leksyon. Gani daghan kayo salamat mga kaigsunan ug sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasunod ni aning atong tulumanon. Ang ato nga pagampo og panghinaot nga ang matag usa ka nato madasig, mahatagan og reformasyon og mahatagan og kanang eksaktong pakigdugtong o relasyon sa atong buhi nga Dios, Pastor. Atong ipasmata atong magigsuonan usab diha sa Lapu-Lapu nga nagasunod din sa atong tulumanon o kay kauban nato diha silang Brother Saranza. O dunay mapipila nato magigsuonan mga ilustrisimo diha sa Lapu-Lapu silang Brother Ray. Maingon mausab sa atong magigsuon nga mga pilapil dinhi sa Cabreros. O ubay-ubay sa atong mga kaigsuonan diha sa Carmenville nga nagasunod niining atong tulumanon suma sa ilang istorya nako, no? So ang Ginoo magapanalangin ninyo duyog nato niining maong atong pagtuon. Sa dili pa ta mo adto sunahan gihangyo ko kamo pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Ginoo gidayeg ikaw namo, gipasamatan kanamo sa imong kaayo o sa laing adlaw nga among nasinati. Naside kami nga ikaw Dios nga maluluyon, available o sa ka personal nga Dios nga motubag sa among mga pagkinahanglan o sa paghatag namo kahigayonan sa pagsabot niining lesson nga among pagatunan. Bag-uha kami diha sa imong espiritu, imo kaming umulon diha sa imong gahom aron nga among makinabuhi mahimong usa ka suga, mahimong usa ka asin nga ang palibot mabenepisyohan matag adlaw sa ngalan ni Hesus nga among ipangayo. Amen. Amen. Alright, ang atong uluhan sa atong leksyon niining adlaw, Justice and Mercy in the Old Testament, part 2. Di padugay natapos nato ang atong part 1, partner. Pero gusto na ko sa di pa ta moadto sa unahan, ato ning basahon kining atong memory text nga makita sa Ezekiel 47, versikulo 9 sa ato nga binisaya nga Biblia. Nagkanayon siya dinhi mga kaigsunan og mahitabo nga ang tagsa-tagsa kabuhing binuhat nga nagapanon. Mabuhi ang tagsa-tagsa kadapit diin didto ang suba makadangat og didto unya adunay dakong duot sa isda tungod kay kini nga katubigan midangat didto og ang tubig sa dagat mamaayo og mabuhi ang tanang butang diin makadangat ang suba. Daghang salamat kayo. Alright, niini ato pagtumagisunan, doon na usa ka gwapo kang ilustrasyon dinhi Pastor. Naghisgot mahitungod kini sa usa ka silingan, usa ka managsilingan, no? Nga nag-ingon niya nahitabo kini sa 1950s. Usa kini ka tin-aw kay ilustrasyon, mahitungod nga ang usa ka suba, nga midagayday paingon didto sa usa ka dagat nga wa gyud buhing binuhat, no?
apan sa diha nga naabot kini dito nagsugod nga duna ng mga isda og kini mga isda daghang klase og duna pag gitawag nato panon sa mga isda, no? Sa ato patungod niining presensya sa buhi nga gitawag nato nga tubig. O kining buhi nga tubig buot pasabot nato nga naa magigitawag nato nga naay mga isda sa mama, naay isda sa dagat. Pero kining nakahimo sa presko sa dagat, mao kini ang tubig nga gikan sa mama, no? Nga nagdagay ay nga naghatag nato nga kini nga pagtulunan dunay mga dapit di ay nga gitawag nato nga wa na gyud paglaom, no? Sa spiritual side hisgot nato nga doon na di mga dapit nga murag depressed kayo. Apan pinaagi ning fresh water, ha? Sa ato pag kini fresh water dili gyud ni diha. Somewhere kini nga miabot. Mao kini naghatag nila og kinabuhi na revival nga nahitabo. Nini ato pagtuon nato kun hisgutan ni pastor kating 1950s nga nahitabo o sa 1960s earlier may tungod kini gitawag sa gitawag nga war zone ni atong 1960 o 1970s nga dunay nahitabo nga mga tao nga na biktima niini mga gubat. Apan ni atong 1986 dunay usa ka Kristohanon nga pamilya nga biya sa ilang comfortable home didto sa suburbia. Imagine ani, sayon kayo ang imong pagkatulog, nakay kwarta, sayon ang pagkabog tubig, sayon ang pagluto, ang imong paglaba, pero karon may adto kag sa gitawag usa ka depressed urban community. Nga mo'y naigo ni ining maong hitabo. Karon ang ilang trabaho matud pa dinhi nga gawas niini ang usa ka pastor gikan sa lain sa mga syudad. Sa ato gihapon usa ka pastor nga comfortable gikan gihapon silang gitawag nga gitawag comfortable zone. Midjoen unya mingo rebuilt to burned out buildings, made them in their homes. Sa ato pa dili na gyud maayo tan-aw nimo nya kini duha ka mga pamilya unsay gihimo nila gitawag nagastos sa ilang panahon sa kalsada, naghimog mga meetings ngadto sa mga komunidad, nakighalubilo ni ining mga tawo nga nabilin sa mga dapit o nagigamit siya sa Ginoo pinaagi silang serbisyo. Nga ang ilang serbisyo sa ilang pagtagad ngadto, pagtabang, pagkaon, mga ilisan, pag-comfort ni mga tohana, nahimo kini healing transformation to this dead community. So kung sa ato pa pastor kaning duha ka pamilya, ang usa ka pamilya nga Kristiyano ug ang pamilya nining pastor, mingadto sila sa maong dapit nga kani nga dapit na apektuhan sa gubat ni atong mga 1950s ug 1960s nga kung asa ang mga tao dinhi depressed kaayo, lisod kaayo ang ilang kahimtang. So dito sila naghimo sila og mga programa nga kung unsa nga mapadasig nila ilang mahatagan og mga pagpaayo ang mga ginabati sa mga tao og kanisya nahimong nagmatinud-anon og nahimong naka-revive sa kinabuhi sa mga tao sa maong dapit. Mao kana ang katumanan sa ato nga leksyon. Sa ato nga teksto mga kaigsunan sa Ezekiel kapitulo 47. Kung ato ni siyang lantawon mga kaigsunan ang background sa ato nga memory text, naghisgot ni siya ni ining tubig nga nagagikan dito sa templo sa Jerusalem. Og kani siya ang suba nga midagayday padulong kani siya sa Dead Sea. Nga kung asa kaning Dead Sea mga kaigsunan walay mga buhing binuat nga makita diha o mga isda. Kay nganuman hilabihan ka taas ang concentration sa iyang asin. Apan tungod ni ining presko nga tubig nga nagagikan dito sa templo og kaning tubig nagsimbolo mao kang Ginoong Hesus. So ang nahitabo sa naagian aning tubig og sa naabtan aning tubig ang baga nga mga panon sa isda na buhi og daghan kayong mga panalangin nga miabot sa maong mga dapit nga naagian ining tubig. Daghang salamat kayo. So maadto ta pastor sa atong alive in Christ sa atong pagtuon, no? Okay. Usa may imong ano nga atong leksyon naghisgot may tungod nga buhi, no? Alive, still kicking sa ato pa nga nagkuan gyud, naglihok gyud o still circulate o naingon dia alive in Christ. Sa ato pa in the absence of Christ unsa mahitabo sa tao kung naa ta unsa may epekto sa tao nga naa kang Kristo. So ang atong eleksyon mga kaigsunan, no? Ang atong pagtuon diha sa Ezekiel kapitulo 37, 1 ngadto sa 14,
Si Propeta Ezekiel naghisgot siya may tungod ining mga mala nga mga bukog nga kung asa nakita nato nga kani wala gayud kinabuhi. Apan pinaagi sa gahom sa espiritu sa Dios. Kining mga bukog nabuhi og naglihok, okay? Na kaabot kanila ang kinabuhi. Mao kani siya ang mahitabo. Daghan karong mga katawhan sa atong kapanahunan nga kung atong lantahon ang ilang nga pagkinabuhi patay. Kay ngano walay Kristo sa ilang kinabuhi. So mao na ingon ni Ginoong Hesus nga sa pagkatinuod sultihan ko ikaw, no? Nga kung ang usa ka tawo dili siya matao sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit o sa pagkatinuod siya nga nagatuo kanako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung sa ato pa ang kamatuoran mga kaigsunan nga diya kang Ginoong Hesus ang kinabuhi naa kaniya. So kita mahimo lang buhi sa atong pagkinabuhi kung ang presensya ni Ginoong Hesus, kung ang atong pagtuo napundar diya kang Ginoong Hesus. Mo ni naingon di po what was God going to do for His people? Paghisgot niya si Ezekiel 37:1 nga 2:14. Naghatag natong idea nga atong leksyon may tungod nga to revive for mission. Sa ato pa ang pagtawag di is Ginoo sa atong mga katawhan, iya tang luwason. Sa diha nga naluwas na ta, ang sunod nato himon, bubuhat na ta sa iyang misyon. Buti pasabot nga ang kaluwasan that's individual. But if we talk about mission, that is corporate. Sa diha ang mo join ta sa church, mao di pastor nga join na to sa church, mo pirma kita. Kutob sa akong marangan. Nga ang rason di ay nga imo pagpasakop sa iglesia, dili tungod kay maluwas ka, kundi para mubuhat ka. Okay. Sa ato ang pagbuhat, aron mapadayag ang imo gitawag nga mahimo kang kahayag ngadto sa nasod. Nga sama sa panahon ni Ezekiel, ang mission nga ipinumdum nga ni ata dinhi. Gibutang ta din sa Ginoo. Napukan ta tungod sa atong pagkasala. Pero karon ang Ginoo ni adin kay katuyuan nga mahimo tang kahayag. Dunay mission ang Ginoo, dunay purpose o kita mahimot ang kahayag sa manasod. Napakyas man ta din ito, karonian naman ta din kini mga tao sa palibot makaila nga kita iya sa Ginoo. Adunay tulo ka mga punto din mga kaigsunan, pastor sa atong leksyon nga gisulti kanato ni Propeta Ezekiel sa Ezekiel kapitulo 37 sa diya nga gitahasan siya sa Dios sa pagdala sa mensahe sa Dios niining mga dry nga mga bukog o tulo ka mga butang nga nahitabo sumala sa atong leksyon. They came to life and stood up on their feet. Okay? So ang mensahe sa Dios mahitungod sa kaluwasan nga nasentro kang Ginoong Hesus makahatag og kinabuhi og kani siya makapaliyok sa mga katawhan nga maghimo sila sa buluhaton sa Dios. Ang ikaduha, God will settle His people in their own land. Daghan karon usa sa mulo sa mga katawhan sa matag karon ug unya ilabi na kaning mga katawhan nga naa sa mga squatter area. No, Mr. President, kung ikaw nang maglingkod, hinaot pa nga hatagan pud kami nimo dapit sa imong kasing-kasing nga mahatagan kami among kaugalingong mga puloy-anan. Apan ang Dios nagsaad na niani. Pastor. Ug ang ikatulo mga kaigsunan, they will know that it was God who did it. Ang makahatag lang og kinabuhi og makapalihok sa usa ka tumuluo nga makabuhat siya sa mga maayong butang, pastor, mao lamang ang Dios. Amen mga kaigsunan. Amen. So hinaot pa nga mao kana siya ang atong motivation. Mao na siya nga sa Ephesians chapter 2 verse 10. Si San Pablo naghatag kanato nga we were designed by God to do good work so that by this the evidence is really found in us. Kung sa ato pa hikaplagan ang kamatuoran diha kanato nga kita nabuhi diha kang Kristo og ang tinutuyo sa Dios nganong nga gibuhi kita niya aron nga kita magbuhat og mga maayong mga butang diha sa iyang presensya o sa iyang atubangan. Mao na. So daghang salamat kayo nga ngano si Ginoong Hesus mianhi siya. Ang iyang more emphasis mahitungod sa iyang mission about gitawag ito outcast, to serve to the outcast, no? To the needy. Ngano man nga ang iyang butasabot mao sa atong leksyon gisgutan nga wa gyud nawa ning mga pobre. Wa gyud nawa kini mga taong tabanganan. Kay gusto sa Ginoo nga pinaagi niini
kining mga tao sa matandog ilang kinabuhi sa imong pagserbisyo o ikaw sa ma-exercise sab nimo ang imong pagtuo o ang imong usa ka kinabuhi nga Kristohanon. Pastor, dugang patinaw dinhi sa libro ni Sister Ellen White, Selected Messages, Book 3, pages 199 to 200. Nagkanayon, in His divine arrangement, through His unmerited favor, the Lord has ordained that good work shall be rewarded. We are accepted through Christ's merit alone, and the acts of mercy and the deeds of charity which we perform are the fruit of faith. So kung sa ato pa, maghisgot ang kaluwasan, sa panahon nga kita nag-surrender sa atong kinabuhi o atong gidawat sa Ginoong Hesus nga atong manluluwa sa atong kinabuhi, ang kaluwasan may abot na. Yes. Okay? The salvation that God is offering is assured. Okay? We have already the assurance of salvation. Now, as we continue along, magpadayon kita mga kaigsunan sa atong pagkinabuhi, mao kana siya nga giingon din ni Sister Ellen White nga the deeds of charity nga atong ginabuhat, ang mga buhat diya sa kaluoy o ang mga uban pa nga mga ayong mga binuhatan, resulta kani sa atong pagtuo, bunga sa atong pagtuo diya kang Kristo. Pastor. So sa ato pa, number one, imong establish ang imong gitawag nga vertical relationship. Okay. Faith. Once you establish already your vertical relationship, so there will be a natural flow. Okay. Kanang gitawag nga imong horizontal relationship. Sa ato pa, horizontal relationship is the what? Is the product, no? Is the evidence nga na-establish ang imong relationship sa Ginoo. Sa ato pa, dili ay ka ma-justify sa imong pagtuo kung may buhat. Sa ato pa, mailhan ka nga doon na kay pagtuo tungod kay nagbuhat ka. Sa ato pa, unsa ka importante di ang buhat in terms sa pagtuo. Kay dili gyud nato kini siya mabuwag. Mahimo magpatay ang imong pagtuo. Mao na gitawag nga fake nga pagtuo kung walay buhat. Kinahanglan gyud nga ang pagtuo doon na gyud buhat. Pero once unang butang mahitabo mao gitawag nga there will be an external what change and then followed by what external activity. So in other words, ang usa ka magtotoo buhi siya sa iyong pag-alagad kang Kristo kung makita ang mga maayong binuhatan diya kaniya. So sa atong hinuon doon naman tayo programa sa mga churches, no? All right. Doon na tayo gitawag natong ADRA. O doon na tayo programa sa women's. Kaya gitawag nato nga sa tawagan ng programa nato sa women's kanang manghatag-tag mga hinabang. O kanang gitawag nato mga sanina. O Dorcas Society. O ang atong kapitol na ata ECS, no? Mga resulta kani mga kaigsunan sa eksakto nga pakigdugtong diya kang Kristo tungod kay kung ang atong pagtuo na pundar buhi diya kang Kristo mudagay-day kini ang maayong mga binuhatan. Sa ato pa di kapugan, Pastor, Oh, there will be a natural flow. Okay. Nga mugasto gyud ta, we are not only spending our time, we are spending our money, Okay. our emotions, our talents. Imagine mo adto ta ng mga tawhana. O wa bay panahon ra ato gamit. Musulti ta dito, muawit pa ta unya muhimo pa gyud tag lektora. Praise the Lord for that. So, mao ni gipangandoy sa Ginoo nga kini di buhata gustos Ginoo mo flow. Mao ning atong Monday lesson ng hisgot flowing river, no? Sa Ezekiel 47:1-8. O naghisgot din nga kini di ay leaking, ha? May tungod aning tubig gikan sa templo. Atong naghisgot ano? Nya paingon nga to sa east of Jerusalem. O, ang East Jerusalem mao ni gitawag natong Dead Sea. Mao na ni atong nga giso, no? Nga dako-dako gid siya Dead Sea, no? Ang Salt Sea. Nga ato makita nga dunay mga 21 miles, no? About 34 kilometers. O lalong sa baya na kay di ra man ay dako-dako mo siya ng kadagatan. Murag ang iyang makita nimo nga dili ra gyud puti siya tungod tingali sa iya nga bunbon nga lagom. O kunya dayon halang, no? Murag halang kay mo dapat sa imong panit. Apan nagpakita nato nga ang resulta ingon din water leaking out from the temple toward East Dead Sea. East Jerusalem mo Dead Sea. Healing to those dead in sin. Naghatag din ni nato kulugan nga ang iyang analogy or ang iyang spiritual meaning naghisgot nga
kini di ang atong maayong serbisyo nga atong gipadagayday sa ato pa kanang suba nagdagan gyud, milihok yun o may padagay gikan na tingali pila ka kilometro ang kalayo. Mao na nga atong mabatan on layo sa Cebu, moabot didto sa Siquijor para pag serbisyo, paghatod may unta miadto didto kay Mangayo. Kung dili mo adto ta aron sa paghatod sa atong gasa alang ni ining mga tao nga biktima. All right. Ang Matthew 5:16 pastor, nag-ingon din nga what is Jesus saying to us here in regards to how we are to represent him to the world. Okay. Alright. So nagkanayon siya, let your light so shine before men, that they may see your good work and glorify your Father which art in heaven. Sa ato pa, ang Dios, ang Amahan nga atong gialagad mga kaigsunan. Madala na to ang iyang himaya dinhi sa kalibutan sa atong pagkinabuhi. Sa diya nga magbuhat ta og mga maayo. Og kining mga maayong binuhatan nga atong ginabuhat mga kaigsunan, mao kaning magadan-ag sa mga katawhan sa palibot sa atong komunidad, sa atong sosyedad, og pinaagi ining mga maayong binuhatan nga ilang makita kanato, atong mapakita nga aduna kitay Dios nga ginalagad. Abi nimo pastor, nalipay ko, no? Nga usahay magpropaminaw ta diya sa mga radyo, sa mga telebisyon. Maghisgot sila may tungod sa mga Seventh-day Adventist, no? Nga at least, no? Kung gusto ka nga mga tao nga dili kawatan, mas maayo nga ang imo nga i-employ mga Seventh-day Adventist. Kung gusto ka nga mga tao nga honest, ang mga tao nga mga Seventh-day Adventist mao siya ang mga honest. Kung gusto ka ang mga tao nga mga ligtong, dili ka mao kaayo magsulti og mga sakit, og dili ka balo mag-away sa ilang isig ka tao, inyong pilia ang Seventh-day Adventist. Nalipay ko ni ani, no? Usa ka higayon ni ana naghisgot ni ani diya sa radyo o sa telebisyon nga nadunggan ako. Gani mga kaigsunan, ilabi na sa atong mga tigpaminaw, lantaw sa atong telebisyon, sa atong mga kaigsunan gayud nga mga Seventh-day Adventist. Usa kani nga pagpadasig kanato, no? So ang atong eleksyon nagahatag kanato og spiritual meaning nga ang tubig nga gikan sa templo og kini siya ang templo kung ato ni siyang i-apply sa atong kapanahunan sumala sa 1 Peter chapter 2 verse 4, this is now the church. Mao ni siya ang iglesia nga ang Dios nagagiya siya sa matag usa kanato nga ang atong iglesia mohimo siya mga programa nga makahatag og kaayuhan sa mga katawhan sa palibot nga makita sa katawhan ang Dios nga atong ginaalagad, ang Dios sa langit, pastor. Thank you for that. So, ibo makita nga kini day bahina dinhi nga iglesia gitawag nato nga naa dinha ang kahayag, no? Naa dinha ang tubig, ng simbolo sa tubig. Sa ato pang mga elements nga naa sa pagka-iglesia. Ka-iglesia, not only gitawag nato repository or depository in terms of salvation, kundi himo siya nga agent of change. Okay. No? Makita nimo. So karon ang naghiskot nato dinhi nga sa may kalainan di ani giingon des Matthew nga naa may kahayag. Unya na hisgotin asin. Kamo mo'y kahayag, sunod na ay asin. Kung sa may kalainan aning kahayag ug asin. Pastor? So, ang kahayag, sa ayon mo nang gisulti nga dili pwede mo tilawan. Dili pwede magunitan. Apan makita lang siya. Okay? So, kung ato ni siyang lantawon mga kaigsunan nga mas tinaw siya nga lantawon sa mga tao sa palibot. Mao na nga adunay panultiyon nga nagkanayon, I'd rather see a sermon than to hear one. Kay naay mga instances nga ang atong mga binuhatan mas tinaw siya kaysa atong mga ginasulti. Okay? Mag-ingon kita nga salt, no? Naapoy mga kapanahunan nga ang mga tao sa palibot dili nila makita ang atong mga binuhatan apan ilang makasinatian. Sama ni anang mga tao nga gigutom, imong gihatagan og pagkaon. Mga tao nga walay sanina, imong gihatagan og sanina. Mga tao nga giuwaw, imong gipainom. So, dili wala usahay dili nila makita ang imong maayong binuhatan apan sa diya nga naalibyuhan ang ilahang kagutom, ang ilang kauwaw, naalibyuhan ang ilang pagbati nga wala sila sanina. Diya nila nakita nga kita na himong asin niini nga
kalibutan. Sa ato pa, buti pasabot nga, in terms sa atong gitawag nga credit, honesty, to ani mabilong siya sa light. Light, okay. Pero kana atong mga activity nga gihimo nato sa mga humanitarian act, to ani si gitawag nga asin, no? Nga matilawan nila sa maayo gyud ni mga tawhana da o mutabang uy, kita problema di madugay maabutong mga tawhana. Sa ato pa nailhan ta tungod ana nga buhat. Okay. So, kunya usa sa mga ilustrasyon gihatag dinhi nga water. Okay. Usa sa ato nakita water to quench the thirst, no? Sa ato pa na mga tao nga need gyud kayo. Oh. Unya mo ikamatay na gyud. Pero your presence will be a blessing to them. Sa ato pa mo nakahatag nilang paglaom ba. Okay. Uy salamat kay ni ani si kuan. Ang mga tao nga outcast, mga tao nga nawad-an na gyud, mga downcast pero pinaagi sing presensya nabuhi. Okay. No. O gawas nga nabuhi sa imong presensya nga nadasig, tingali sa ilang pagkakulang imo sa gitabangan. Okay. Mo gitawag another symbolical thing din the flowing water symbolizes Jesus Christ. Sa John chapter 4, ingon ni Ginoong Hesus sa Samaritan woman, hatagan ko ikaw og usa ka buhi nga tubig nga kung makainom ikaw dili ka na uhaw pa pag-usap. Sa pagkanindot nga hatag nga offer na Ginoong Hesus. Daghang salamat kay makigso nato hinumduman nga balaang kasulatan naghisgot mahitungod sa kahayag. Si Kristo bingon ako mo'y kahayag. He is the source of light. Mingon sab siya, I am a living water. Sa ato pa kini di ay may mga simbolo ni. Kini mga object nga iyang gihatag nga kun ang tubig maka-quench sa atong thirst, mausab kini ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Okay. Kung ang kahayag mohatag natong danag sa atong dalanon aron magiyahan kita, mausab kini ang kinabuhi ni Ginoong Hesus nga ikinabuhi sa iyang mga katawhan. So pastor, niini ato pagtunay ingon a church a source of life. Dinhi gayon na imo makita dinhi nga as a flowing water buhi ta. Kini ingon alive in Christ, naghisgot kini sa atong pagka-personal. Unya may tungod sa atong pag-ministry sa atong presensya ngadto sa mga tawo karon ingon na gyud usa na gyud ta as a church. It is an entity of God's people. It is as the assembly of God's believers nga nahimutang source of light. Pastor. So in other words, mga kaigsunan ato ning timan-an gyud. Kung atong subayon, you see ang atong gina-estudyuhan din ni mga kaigsunan ang role of church in the community. And we consider this also as what we call ecclesiological study. Ang pag-estudyo sa papel sa atong iglesia gikan sa daan nga tugon hantod sa atong kapanahonan in application. Okay, mga kaigsunan. So, ang gisgutan dito nga buhi nga tubig nga nagadagay dahil padulong sa suba, mao siya si Ginoong Hesus nagikan sa templo, ang templo nagsimbolo sa atong iglesia. Now dinhi sa ato nga leksyon sa Martes, ang iglesia mao siya ang tinubdan sa kinabuhi. So tinuod ba kanang pastor? So sa ato nga leksyon, no? Ato na ning nabasa kaganiya Ezekiel 47 bersikulo 9 nga ang kini nga tubig mudagayday siya og ang tanan nga iyang maagian, no? Adunay mga panalangin og kung asa makaabot kaning tubig sa maong dapit nga kung asa mupundok ang kaning tubig nga nagdagayday gikan dito sa templo, adunay baga nga huot sa mga isda nga magkinabuhi. So kung sa ato pa kanisya ang maong tubig nahimo siyang panalangin. Adunay usa ka ilustrasyon po ani nga nabasahan ako sa Signs of the Time. Adunay usa ka ulipon, no? Nga siyang tigkaos og tubig sa iyang amo. Karon ang iyang gamit mga kaigsunan sinangay pastor. So duha ka mga kanang pil unsang laton na siya laton balde duha ka balde. Karon usa ni anak kadlaw ang usa ka laton naghilak. Kay giingnan niya ang iyang amo nga katong ulipon. Yes sir, siya ka na lang yun. Kay mukaos kag tubig gikan dito sa suba. Apan pag-abot nimo dito sa bahay, ang akong tubig nga naa sa sulod nako gamay na lang kayo. Halos 1/3 na lang, mga 3/4 gyud ang mausik na ani. Okay? So pasensya ka na kayo sir. Sorry gyud kayo. Okay? Pero ang usa ka
laton o sa kabaldi dito speakers nagkatawa niya kana ang akong kauban nga laton amo wala na gyud sa hinungdan pwede mo na siyang ilisan. Okay? So kanunay sa matag adlaw apan sa diya nga maglakaw padulong dito sa kanang suba pagkuha og tubig ang mao nga kanang ulipon tong lalaki tagoy-tagoy siya. Kay din sa pikas nga site, daghang kay mga buwak nga miturok ug nindot kay ang tubo. Yung sa pagkaanindot ining dapita. Ano? Pwede din sa pikas, walay mga nagtubo nga mga katong giagian atong katong walay agas nga tubig. Ano? So, sa anak kaadlaw, nagsulti na pod ang maong agalo nila ang ulipon. Sumala sa mga istorya. Nya ikaw laton o ikaw balde nga nag-agay-agay lang ang imong nga tubig. Wala ka masayod nga ang kanang imong kahimtang akong nakita. Apan ako kang gipasagdan nga bisan 1/3 na lang sa tubig ang makaabot dito. Ako kanang giantos. Apan unsa ang akong kalipay nga nakuha kanimo kay sa matag karon og unya sa akong pagbalik-balik padulong dito sa suba ang maong mga buwak resulta sa imong mga nagdagayday nga mga tubig nga nausik sa imong panguna-una. Apa nahimo kaning panalangin kay miturok ang mga manindot nga mga bulag. So usahay may mga flaws ta ba sa atong kinabuhi. Apan kaning atong mga flaws nga wala nato mahibaw-an, mga kaluyahon nahimong panalangin diya sa mata sa atong mahal nga Dios. Pastor. Okay. Thank you for that. So, naday kaluyahon mahimong panalangin, no? O mahimo na tong panalangin tungod kay nakailat ta nga nasayop ta. So usahay sa atong panguna-una nga sorry kayo Ginoo kay unsa lang man nga mao lang ko ni ani. Apan usahay ang atong mga kaluyahon nahimo kanang mga panalangin sa ubay nga mga punto sa tubangan sa Dios. Nahimo pa lang siya kulang man ito hanaw sa Benicio nahimong aware sab sila. Pero kadtong hitabo hinuon kay tubig mo gid nga nausik, no? Unyang palangin. Pero thank you for that, no? Nga doon ay mga points nga ato makuha. Apan niini atong gihisgutan karon ni ata karon sa gitawag nato nga diha gyud sa church, no? Nga giingon din sa atong lesson, the whole point is that through the power of God working in His people, life can exist where before there was none. Sa ato pa, kining kinabuhi nga gikan sa Ginoo nga nakita sa atong magatawhan. Sa ato pa gikan sa atong connection ngadto sa source nga mong Ginoo, daghan ang mga kinabuhi usab nga nabuhi na natagag kagawasan panalangin. So niini atong pagtuon naghisgot dinhi may tungod sa Jubilee promises. Okay. Kung maghisgot ang Jubilee promises, this is a 50th year, no? Nga celebration nga gihimo nila. Nga every 7th year doon na sila pagpahulay sa yuta. Unya doon na gianam-anam nila nga gihusay nga mga problema. Apal kini 50th year, mo na giingon dinhi this is of the final restoration and redemption. Bot pasabot nga katong imong kabtangan, no? Nga gitawag sa una nga imo unya pag abot to 50th year, mao to gitawag nga i-redeem to nimo. Katong mga tao nga imong asawa, kaliwat ba panitan nga namatay, no? O unya niini hitabu awa ka. O bot pasabot nga pili ka masawa der nearest kin. Mao kini siya ang analogy may tungod sa redemption. Si Kristo mao pinaka nearest kin nga muluwas nga muluwas iyang mga brothers nga kita. Iya naghatag sa kini natong idea nga katong giingon nato maghisgot tag subject or object nga matagag pagtagad. Maghisgot tag subject tao. Ang tao nga naulipon ka sa panahon sa Year of Jubilee hataga kagawasan sa pagkanindot. Unya sa mga object naman sa ato pang mabutang nagpasabot nga kun kini naangkon niya wa ka kalukat ikaw mo imulukat. Kung dili ka kalukat ang pinaka nearest nga kuan mo nga kaliwat mo imulukat aron mabalik kini ngadto nimo. Either or rights or credit o unsa ba na siya nga mga privileges iuli na nimo tanan. Unya ang katumanan ani igabot gyud sa gitawag nga Jubilee. Gitawag Jubilee promise. Kay kining tuiga ika 50th year mao kini ang katumanan, mao kini ang tuig nga puno sa mga saad nga ang mga tao excited na kayo nga nagpaabot
niya ng mga panahon na moabot na ng mga panahon na kaya dito mabalik na gyud nila ang ilang gihandom. So niini ato pagtuon din hiningon din the make world gihimo din ining ato pag ito to make the world upside down, turning the world. Naghatag kini natong idea gitaw nga transforming or transformer of the society. Nga kitang mga tao sa Ginoo, mga ministers and missionary, kita mo gigamit sa Ginoo sa pag-transform sa atong society may tungod sa mission sa Ginoo. So kung ato ni siya i-connect mga kaigsunan ang atong election sa Wednesday about sa Jubilee Promises, no? May mga practices kita, Pastor, kung atong i-compare sa ancient Israelites, dili gyud sama nila. Apan mga spiritual implications nga atong makuha niini. So sa atong election nagkanayon sa diha, ang Year of the Jubilee ginatawag siya nga Year of the Lord's Favor. Mao kani siya ang reference nga gihatag ni Ginoong Hesus usan ana kay gayon nga gihatagan siya higayon nga makabasa sa suwat ni propeta Isaias dito sa synagogue sa Nazareth usa ka Sabado, no, nga gihatagan siya higayon nga makabasa dito. So diya sa Lucas 4:18 nagkanayon siya mga kaigsunan, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako tungod kay iya akong gidiyog aron sa pagbantala sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Iya akong gisugo sa pag-ayo sa mga masulubong kasing-kasing, sa pagwali sa kagawasan sa mga biyag o sa pagpahiuli sa igtatanaw sa mga buta o sa paghatag kagawasan sa mga gipiutan, sa pagkaanindot nga misyon. No? So, in other words, ang mission sa Misaya, mao ang mission sa iglesia sa atong kapanahonan. So, ang Dios mao dunay mission. Okay? Si Kristo dunay That is mission. the mandate. Oh, unya gi-adapt na to as a church. So, sa ato pa ang iyang mission mao ato sang mission, no? Sa ato pa ang iyang focus mao ang iyang central agenda sa pag-anhi mao man ang pagtabang sa mga nagkinahanglan. Sa ato ang atong focus mao ni. Oh, kinsa nagkinahanglan. Unya kini yung gitawag mga area sa mga pagkinahanglan, either physical, mental, social, spiritual, or financial. Mo na ang gibuhat. Si Jesus, kados ang mahitabuan nga nagkaingon ka nga si Jesus mihatag og kwarta. Oh. Di man siguro, pero sa lain ti nga bahin, pinagi siyang pagpakaon. Giayon niyang masakiton. Imagine ato pag-ahatag niya sa masakiton, muadto ko sa ospital dako pa to bayad. Ang uban wa pa gyud kasiguro humayo. Giayo ra man ni Jesus. Perte, makita nga din ha automatic nga pag-ayon ni Ginoos. Kadtong gipanggutom, wa naman to nagbalon taon. Iyang gitawag din ha gipakaon niya to. Ang gitawag na to 5,000 nga mga lalaki. Wa pay labot sa mga anak o mga babae. Nga gibana-bana ang mga 25,000 ka mga tao. Nga mga hintil didto sa gitawag nato sa duol sa Decapolis nga iyang gipakaon. Katingalahan sa ato pa kini di atong pagserbisyo, gawas nga siya nagwali niya sa spiritual. Iya po gig-emphasize ang physical. Oo. Nga pagkinahanglan. Pinaagi siya ang paghatag. Oo. Sa ato pa kwarta ba ito? Another nga ko niya panahon. Sa ato pa ang atong buluhaton di ay wala ra gyud dita na butang din nga kini ra gyud physical nga bahin imo o spiritual. Kundi as a church, ha? Gihatag sino ang ato di ang pag-minister sa mga tao nga nagkinahanglan, kini di ang tanang hutong silang mga pagkinahanglan kumahay. So another point mga kaigsunan, no, dinhi sa Isaiah 61 verse 4 nagkanayon sa dinhi, the Messianic Jubilee become transformer of society. So niya natakaron na ining kapanahonan na adunay usa ka istorya nga istorya sa usa sa atong mga officer, atong home and school president diya sa Capitol Center, si Brother Istoke. Ingon niya adunay usa ka panghitabo dito sa Africa. Okay? Na ginitawag nga genocide. Mga tribo nagpinatyanay, sila mismo sa ilang kaugalingon. Usa na kay gayon adunay usa ka simbahan sa Seventh-day Adventist nga gisulod sa usa ka tribo. Girakrakan, okay? Machine gun. Halos majority sa maong mga kaigsuonan nga namatay. Og usa sa mga
nagbuhat ni ani Seventh-day Adventist. Pero tungod sa ginatawag tribal war, apan na preso, nasakpan siya, nasulod siya sa presohan, mga kaigsunan, after mga 15 or 20 years in the prison, nakatuon siya balik diya sa balaang nga kasulatan ug iyang naisgutan ang mga misyon sa Mesiyas, sa Misaya, mga kaigsunan, nga ang pagpasiguli sa mga nangaguba nga mga dalan, mga relasyon. Okay? So tungod ni ani turok sa iyang kasing-kasing nga kung makagawas lang siya, hatagan siya gigayon sa Dios nga makagawas sa maong presohan, iyang balikan ang maong dapit nga kung asa usa siya sa nahimong instrumento nga daghan kayong mga nangamatay nga mga Seventh-day Adventist. He is a Seventh-day Adventist, Pastor. Sa iyang kaugalingon. So tinud-anay man mga kaigsunan, iyang na-nurture ang iyang kaugalingon pinaagi sa eksakto nga mga pagtuon diya sa balaang nga kasalatan ug miabot ang adlaw nga migawas siya, mga kaigsunan, og ang nahitabo tungod sa eksakto nga conversion niya, mibalik siya dito, Pastor, og iyang gisultihan ang mga tao nga mao na ang nahitabo og ngano nga nagbalik siya tungod kay iyang nakita nga ang misyon sa Mesiyas, sa Misaya, maupod ang misyon niya nga maong misyon sa iglesia sa atong kapanahon. Sa pagkaanindot nga panghitabo. At katapusan nakabalik ra gud siya. No? Usa sa mga biktima niining maong tribal war didto ang akong professor nga taga Rwanda nga ang iyang panimalay patay. Gipamatay. Gipamatay sab. Unya siya buhi kay ikyas. Unya usa sa mga professor nato sa naghuman sa atong Doctor of Ministry. Usa ka taga Rwanda. No, usay kuyaw kay ng ilaw sing away-away, no? Usay pinatsana yun. Pero abot nagpasalamat lang ta nga miabot ang panahon na kasabot siya sa atong misyon. Sa atong church karon, pila ka porsyento ang nakasabot sa atong misyon, Pastor? Ha? Kung maghisgot ani alang sa atong mga needy. Ang atong church as a whole, do na batay program. Ang atong gitawag nato local church na aba ani. O kita mismo sa atong personal, doon na batay gitawag nga program alang niining mga needy. Okay. So nagpasalamat ko kung usay doon na tayo gitawag nga one plan offering, no? Ang one plan offering partly doon gihatag namo sa church, nya part ni ini mo na gitawag nato nga ngadto usab sa mga needy. Kay naa may mga masakiton, naay nangamatay, naay mga tawo nga way pagkaon mo duol nimo. So mao sa to siya uban itukod nato sa mga simbahan. So magpili ta makaslice. Tungod ani, part ni sa atong programa may tungod sa katumanan sa atong misyon. Katumanan sa atong misyon. Ang pangutana, unsa may imong misyon sa imong panimalay o ngadto sa imong panimalay ngadto sa imong silingan. Ang Isaiah 9:61-9, what a powerful testimony to what God could do in His people. Sa ato pa usay makita nila usa kini ka living testimony na could the same thing He said about us today. Why or why not? Kung imo basahon ang kining tekstuhan, hisgot kini nga kita mo ay nahimot ang generation of the blessed. Kita mo ay generation nga gipanlinan sa Ginoo. Tungod kay gipanlinan man ta sa Ginoo, makita sa mga tao ang panalangin. Nga gikan diha nato nga modagayday ngadto nila. Last one, Pastor, ato hisgutan kini gitawag a church, no? A change agent. Alright. Niatas katapusan nato pagtuon. Alright. Naghisgot na ni tungod ni Micah. Micah, what is the Lord speaking against us? Naghisgot kini may tungod sa to reject the apostasy of external religion that gitawag nato excluded the practical godliness. Kini mga tawhana sa panahon ni Micah, daghan di kay mga relihiyoso. Naghimog mga ritual, nagasto og mga karnig baka o sana karnero. Mga halad, pigeons, ilang himo, mga kabaw. Pero wa nila ang pagka-Diyos noon. Mga nagitawag nga, they are religious but not godly. Kung sa imo'y kasultihan na, Pastor. So, din mga kaigsunan sa atong Thursday lesson, the church change agent. Sa Mikias, Kapitulo 6, versikulo 8, gipakita na niya kanim utaw kung unsa ang maayo o unsa ba ang gikinahanglan niyo ba kanimo, kundili ang pagbuhat sa matarong o ang paghigugma sa kalulot o ang paglakaw
nga mapainobsanon uban sa imong Dios. So mao kani siya. So mao ni siyang mga butang nga angayan nato, no? So ang ako lang gikalipay gyud pastor nga diya ta sa Capitol Center. So usahay na mga hungiyong ingon nila nga lisod kaayo sabton ang mga kaigsunan mga ana-ana. Pero sa diya ko nakita nako kung unsa ang mga kinahanglanon. No, nakita nako nga ang mga kaigsunan madinasigon sila sa ilang pag-alagad. Okay? Sometimes there are point nga mo question sila may tungod sa mga policy or sa mga pagpadagan, no, sa atong iglesia. But generally, akong nakita nga they are very what? They are enthusiastic. They are sharing what they have. They are proclaiming the gospel. Nga na siya, Thank you, Pastor. So, daghang salamat kayo sa atong magigsunan sa Capitol. Doon naman tayo katungod, that is our right to question. Yeah. Sabot pa sabot kung kana atong pangutana, kung ang atong purpose nga mahibalota. Oh. Kung ato maghibalota, unya kung unsa ato ikadugang either to reform or either to kuan bahinon, to adjust, mohimot bahinon tay mga adjustment sa atong mga policy. Apan niining atong pagtuon, Pastor, naghiskot din naman itong justice. Okay. Sa ato justice, nag-require kinahanglan. Oo, sa ato that is mandatory. Oo. Nga, I require you a man. Kini naghiskot por miro nga that is your individual. That is your personal obligation to do justice. But pasabot nga ang justice usa kini ka decision imong himuon sa angayan nga himuon sa tao. Kung ang tao makasala, it requires og unsa punishment. Kung ang tao nagbuhat maayo, hatagag reward. Mao na siya gitawag natong justice. Apan nagsuskot ini nga kay kini kinabuhi nila sa unang panahon, perti gyud ang daog-daog. Ang tao sa diha nga ikaw gitawag ka nakasala ka ay perte. Pero kung nagbuhat kag maayo, mao gihapon. Why justice? But pasabot nga nganong giapil kini ang mercy tungod kay ang tao nga nakasala imong kaluy-an. Ang tao nga naghimo siyag maayo kini ni ang hatagan nimong justice. Oo. Sa ato paduha ni panalitan ako nakasala. Oo. Aw kambanglitan ako gibutang-butangan. Oo. Unya ang gigamito diha justice. Unsa may justice nimo? Kinahanglan usa dili ka silutan. Oo. Kung nakasala ka, silutan ka. Oo. Pero kung sa imo pagsilot nga sobra na sa imo pagsilot, nawa na sa dihang gugma. Mo pasabot sa Ginoo nga ang tao, ang Dios, that is the fundamental, divine fundamental laws. Gitaw natong justice and mercy. Kinahanglan ko kung ang justice imo ipahimo nimo, himuon ni. Mao si Kristo nagpakamatay. Naminaw libito sa iso ka istorya ni Lagwardia, usa ka mayor sa New York, nga usa ka tiguang nadakpan, gigutom. Nga nangawat maga, siya kurog-kurog siya. Siya wa na mo makaon sa akong mga anak, nangawat ko. Oo. Uya kinahanglan mo gyud kaprisuhon tungod sa imong pagpangawat. Pero kini usa ka ex-mayor nga si Lagwardia, mikuho-kuot siya siyang pitaka. Ni siya di arabayan. Kinahanglan bayran gyud. Kay kinahanglan di mo gyud mahimo tungod kay mao mo gyud ang balaod. Ang balaod that is mandatory. It requires to what? Retribution. To follow what is in the mandate. Sa ato paniini hitabo si Kristo tungod kay nakasala man tabayran gyud og kinabuhi. O kana si Kristo mo ibibayad, mao na gitawag natong justice. Apan ang iyang gibuhat alang nato nga kitay makasala, mao na gitawag nga love. Alang kang Satanas, alang sa balaod sa Dios, ang gihimo ni Hesus mao ang gitawag natong justice. Apan alang sa ato nga kitay na biktima, ang iyang gihimo love. Nga gusto nga kining model nga gihimo ni Hesus mausab kini makopya sa church sa katapusang panahon. Nga mao kini ang mensahe ni Micah sa atong kapanahonan. Nga kun naa may mga tawo makasala, ato siyang hukman sa angayan himuon. Apan luyo ni ini mong paghukom naay gitawag nato nga gugma. So dinhi Pastor, lastly mga kaigsunan sa continuation sa atong Thursday lesson dinhi sa Friday, nagkanayon sa dinhi. The first translated require of you. So unsa ni siyang gina-require sa Dios? Okay? O ang ginapangita sa Dios gikan kanato. So the answer is number 1, to act justly. Ang pagbuhat gyud og unsa? Hustisya, no? Sunod, to love mercy. So unsaon tani nga atong mapakita ang
maong kaluoy sa Dios, no? So, and thirdly, we are to walk humbly before God. Okay. Humbly before God. Sa dihang gipasaylo na tas Ginoo, musulod na taniya. So sa pagkanindot sa atong leksyon, no? Okay. Nga kung ma-apply ni siya sa atong mga kaigsunan, sa atong mga kaigsunan nga nagasunod sa atong tulumanon, ang Dios dalaygon siya nga mao ni siya ang programa nga iyang gihatag diya sa atong iglesia nga ang kaning mandatos gikan pa ni sa Old Testament diya, Pastor. No, sa Old Testament nga still it is relevant, it is still applicable in our present time. Okay. So katapusan magigsuon at mahibalo nga ang Ginoo nagkinahanglan nga ni ining mong iyang mission nga atong ma-adapt nga we must be converted of this mission. Ang atong leksyon naghisgot, Pastor, nga you must know, you must comprehend the extent of God's love for the poor and marginalized in his or her community and responsibility to help them. Sa ato po, number 1, kinahanglan nakasabot ta. Ikaduha, nag-ingon din experience. Kinahanglan nga mubati ta, experience a renewed sense of commitment to join God in caring for the poor and needy. Sa ato pa, ato ning bation. Unya ikatulo, gitawag nga show. Imo na gud action na gud, Pastor. Muhimo na gud kag commitment. Hangtod nga imo ma-experiencehan ang tinuod nga Kristohanon in the making sa pagsunod sa mission sa Ginoo. So tulo ka butang ni. Ang conversion, the components of conversion, you must be convicted. You must be convinced. And ikadtuha mo na you must be committed. Wala naman tayo laing, pastors, na panahon alang sa atong kigsunan sa imong kabilin. So mga kaigsunan, hinaot pa nga nakakuha kita og eksakto nga mga pagtulunan sa ato nga lesson ni ining semana. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Pastor. Akong hangyoon si Pastor sa pagampo. So magampo ta mga kaigsunan, dalaygon, may gugmaon og silimbahon nga Dios. Among amahan nga langit nun, pagdaygon ang imong mahal nga ngalan, among ginatunol kanimo ang among dako nga pagtahod. Kay ikaw man ang gamhanan nga Dios, ang mabubuhat sa langit ug yuta. Hinaot pa nga ang mga pagtulunan nga among napupo niini nga leksyon niining simanahon na. Kani siya masilsil sa sulod sa among nga kasing-kasing ug mga alimpatakan. Nga kani siya among ikinabuhi nga ang kahayag makita sa mga katawan diya sa palibot og ang among kinabuhi mahisama siya sa asin nga magahatag kani siya og lami nga pagtilaw sa mga katawan sa palibot nga pinaagi ni ani ang imong mahal nga ngalan o Dios among amahan pagadahigon sa mga katawan sa tibuok nga kalibutan. Salamat sa imong kaayo, magapadayon ikaw sa pagpanalangin sa matag usa ka namo sa imong mga katawhan. Kini ang among tinud-anay o kinasing-kasing nga pag-ampo sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesus among manluluwas. Amen.